Kining One Mandaue, mao ni ang ilang politikanong grupo sa Mandaue, ato na sila pagpakampanya. In fact, duna sila jingle nga One Mandaue. Unya karon no, ilang gibutang sa tanang sakinan, hasta sa lanyard sa ilang mga ID, silang gibutang ang One Mandaue. Klaro kaayo sa circular sa Department of Interior and Local Governments. Ang gidid-an, dili lang ang naong ug ngan sa mga government officials, kundi hasta ang ilang slogan, hasta ilang motto, hasta ilang kolor, hasta ilang simbolo. So hinaot, Mayor Jonkie Ouano sa siyudad sa Mandaue, Kongresista Lollipop Ouano Dizon sa siyudad sa Mandaue, sa Lone District sa siyudad sa Mandaue, undangan ang inyong binuang. Wa na tinuod ang inyong naong o inyong ngan, pero ang ngan sa inyong partido mo naa. Kada kong balikas ana. Ayaw gamita, ayaw gastuha ang kwartas Mandaue pag-promote sa inyong politika ng partido. So hinaot, tangtangon ninyo kanang inyong One Mandaue diha sa inyong mga proyekto. Nakalapas gihapon mo sa Memorandum Circular sa Department of Interior and Local Governments. So taga Mandaue, litratuhin na ninyo ang One Mandaue nga logo, ang One Mandaue nga kolor. Gibutang sa mga skywalk, gibutang sa mga sakinan diha sa siyudad sa Mandaue, gibutang sa lanyard sa mga trabahante, litratuhin ang tanan, ato na isumiter ngadto sa Department of Interior and Local Governments aron masilutan ang mga Ouano ini makauwaw nila kalapasan. Patuo pa sila nga compliant ay ilang gihimo. Nakalapas mo. Nag-promote mo sa inyong politika ng partido. Parehara ng epekto sa inyong pagbutang sa inyong mga naong o sa inyong mga ngan. Dili tili sama kaluod, pero violation gihapon sa Memorandum Circular sa Department of Interior and Local Governments batok sa epal nga mga opisyal sa gobyerno.